Ubay gihapon ni mga kasama gipahibalo sa Department of Education kun DepEd ang pagpatuman sa 4-day on-site work arrangement alang sa mga personnel diin sugod Lunes hangtod Huwebes samtang ang Biyernes gideklara nga work from home day. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang DepEd XI Spokesperson Jenelito Atillo gibutyag niini nga ang maong lakang kabahin sa implementasyon sa energy conservation protocols. Ubos sa Memorandum Circular 114 sa Office of the President. Subay niini karong adlaw March 9. Epektibo na kini nga og magpadayon ang work from home arrangement alang sa tanan nga mga non-teaching o related teaching personnel. Lakit ng mga contract of service o job order employees matag Biyernes aron makatabang sa pagtipid sa enerhiya o pagplastar sa work efficiency sa departamento. Samtang ang teaching personnel magpadayon gihapon sa ilang kasamtangang class schedules ug school arrangements aron masiguro nga magpadayon sa klase ug sa mga kalihukan alang sa end of school year activities.